Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Og karon mga higala sa naghinapos nga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Si Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Prinsipe Lumar, ni balik ka. Leslie. Gagos dayon, haok dayon. Wapagani ko kahuman. Ayaw na, hoy. Paminaw una mo. Doon ako'y gustong ihatag ninyo. Doon ako'y ganti ihatag ninyo. Oy, prinsipe naman. Mga kanhanggaw besnaong ni mo. Harab ni mo, oy. Unsa man ka? Nga nagpatuyang man ka. Unsa man? Di ka mo dawat sa ganting akong ihatag. Kay mo pauli na lang ko. Ayaw palabig patuyang dong. Tuod. Tukmod pa. Prinsipe Lumar, gitukmod mo kukunin mo. Tuod. Di na ko ang imuhawak ni mo.
Aron dili ka na magpangita. Kinahanglan maglagot ka na ko. Aron mabalik ang imong gugman ni Ramon. Prinsipe Nomar, Ang ako pagkaramon may angan imong mahalon. Ug dili ako pagka-prinsipe Nomar. May pagkulatahon unti ka. Aron maglagot ka na ko. Bi? Ay, unsa to. Kulatahon ni Muslisleg Oh, hanggaws na. Aron dili siya magpangita na ko. Ug maglagot siya na ko. Kulatahon ti ka, Leslie. Hoy! Prinsipe Nomar! Ako rin mukulata ni mo ron. Irmitan niyang bruha. Maminaw mo! Kurun sa iganting akong ihatag ninyo. Maminawa na ako, letse! Irmitan niyang bruha? Ngano man eh? Ngano gipasulugod mo sa sinina sa kong pagkaramon? Ug imong gipahubo ang ako sinina pagka-prinsipe Nomar. Hasta akong korona. Unsay puti pasabot ini? ermitan niyang bruha, nga naman eh. Nga nung ipasuloban ni mo si Prinsipe Nomar sa besti ni Ramon. Ang ako girontang plano nga usbo na ako ang naong ni Ramon. Akong ritukihon. Pero murag dako kag trabahoon. Maglisod pug pagwapo ni Ramon. Irmitan niyang bruha. Ganahan ko sa taong prangka pero sobra na ka. Ha? Sobra na ka. Oh, Sobra na ka ikaw. sobrang mo manay tinuot. Kung ako pang ritukihon ng naong Ramon, murag maabtan ko buwan o na mahuman. Unya, di pa ta makasiguro kung mugwapo ba gyud ka. Maong nakahukom ko, imbis po gapuhon ako si Ramon, di na lang oy. Ako na lang ihatag ni Ramon ang naong ni Prinsipe Nomar. Sugod karon, di na mahibalik ang hitsura ni Ramon Kulukoy. Og ikaw na Prinsipe Nomar ang makita sa mga tao hangtod sa hangtod. Mauna hinungdan nga gipasulob ko ikaw sa bisting Ramon. Kay sugod karon, di na makita sa mga tao si Ramon. Ikaw na ang ilang makita. O dili ka na prinsipe, ikaw na si Nomar. Ang buot may pasabot. Di na ko balik pagkaramon. Kining naong ni Prinsipe Nomar, mauna gini akong gamiton. Oh, dugay kong naghunahon na ini. Ngay ni kahuman sa akong misyon, mao ni akong iganti nimo. Pero nakalimot ko. May nalanggani kay gitawag ko ni Ramon o nakamata ko. Salamat nga imo kong gipahinumduman. Ay, ermitan niyang bruha. Si Prinsipe Nomar, siya nang akong bana og dili na si Ramon. O, lagi, oy! Ay, di na siya si Prince Nomar. Yano na siyang tao. Tawgan na lang siya Nomar. Kung mao, gwapo na ko. Mahiman kong gwapo hangtod sa hangtod. Salamat, ermitan niyang bruha. Salamat. May Prinsipe Nomar. Ayaw, oy. Ayaw pa, ana, oy. Ermitan niyang bruha. Nomar! Imo ko nagihagkan ng mas ermitan niyang bruha. Pagkahanggawa. Uy, siya, uy, Nomar! Nomar! Karon, di na gyud ko mobalik. Hingpit na ang akong pagbiya kaninyo, Leslie Nomar. Ermitan niyang bruha, salamat ha. Ampingan ko ning naunga. Ermitan niyang bruha. Di na ako buling-bulingan. Oh, bahala kung sauna ni Moy. Total, imo naman ang naong. Adios kaninyo, pag-usab Leslie Ramon. Nomar. Ayo. Ermitan niyang bruha. Manghinaot ko pagkakita kay mong kalabtin dito sa inyong kingharian. Ay! Hoy! Ayaw na pagamitan ang maong katawa ha. Kay dili ka na si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Adios! Oh, gak! Huwag naging si ermitan niyang bruha. Leslie,
Nindot kay ang gasan ako. Oh, Numar. Oh, ikaw ang pinakaninot kagasan ni ermitanyang bruha nako, Numar. Ikaw nga akong gimahal. Di nagyug ka atong Ramon. Di na ko atong Ramon. Ikaw na akong gusto. Ikaw, Numar. Oh, Leslie, wa na si Ramon. Ato na siyang kalimtan. Ako na si Numar. Ako na si Numar. Kuyat, murag sakit man ang akong likod sa kakapoy, oy. Bisan sa pagtindog, sakit gyapon ang akong tuhod. Aw, simple ra, Sir Max. Pangaplas og Sid Liniment Oil. Basta mayag mabatanon ko balik, ana ha? Dili po doy. Murag mawaay mo panuhot, kapoy, og sakit sa lawas. Wow, mo pa gani paghaplas na ako. Nakadagan na yung padulong sa video kay. Aray, sakit no more. Sid Liniment Oil. Available sa mga groceries o sa mga suking butika. Kini si Max Urban. Kinisad si Goliath. Ang Siliniment, epektibong haplas. Ang Siliniment, haplas na kasaligan. Siliniment, humot na singhuton. Sakto sa kainit o kahalang. Kung dunay sakit, ayaw ka malakas. Siliniment, protektado ka. Sakit sa tiyan o gulo, mag-Siliniment, rayo maong pamaol. Mag-Siliniment, katul-katul sa panit. Mga pinaakan sa lamok, huwag kang sa Siliniment. Mo ding natakli mong gugma ni Prinsipe Numar. Kay mahimon man ikong Prinsipe Numar. Oh, git Ramon. Ramon ka. Ramon lagi. Di na ako Ramon. Ay. Wa na Ramon. Ako na si Numar. Dili sleep. Nindot kayong premyo sa kong pag-antos. Ikaw, ug akong pagkanumar. Gwapo ni ko. Ug ang santo na ning akong pagkagwapo. Mahimo na tikang hagkan ug maayo. Dili ko mahadlo ka. May gugma ka nagmaayo na ako. Ay, Numar. Leslie. Mahal kita katay. Ikaw ang akong kagahapon, ang akong karon, ug ang akong ugma. Mahal ko isab ikaw, Numar. Ug mahal nun ta ka hangtod sa katapusan sa kalibutan. Leslie. Numar. Leslie. Naunsa naman na Barbara, nganong nasaba naman sa ning ato mga silingan. Oh, ako istorya kay wa man ka makakitag Di man. nga unsa na sila diha nga Lagi, nagkagubot. Makadungog ko pero ako yung Oh, makita. kay buta naman kang dako, wa naman ka hinungdan. Ano sa palabi, Ay, oy. kuan ba si Dong Elbert? Si Dong Elbert nagsigig dagan-dagan. Oh. Nakiglumba siyang daot nga baka. Oh. Ngayong ginganlan og eroplano. Oh, Oh. pwerte na gyud ang buangan Pwerte na gyud Gilbert buangan. Barbara. Di na gyud na maayo siya. Nagdili na gyud tingali na maayo pa bibong oy. Kay wa na may kwarta. Katong iyang kwartang sinako, nahimo man kunong bakukang. May rasad ay. Sige mong romansa. Di na rin ba ko kita ato gani magkakita ko. Di na ko ako'y mahimo. Igihan sa di mo sa kong kalipay. Ang angbing, morganahan man sa kag romansa ni Elbert. Wa naman kay boss, kaya di naman ka magkatultol. O, bitaw. Tuloy ko ba? Ay, si Ginoang diha. Tinang Barbara. Oh. Tinuod ba yun nga nahimong bako ka nga iyang kwarta? God! Ay, ambot lang, oy. Si Ara magkasulti, ana, god. Dili man tayo magpangutana kayo. Sa nagpapangutana ni mo, ana, nga buang naman na siya. Ah, Pero, bong, oh. naluoy baya ko. Tuan na lagi, naluoy ka kay. Nahinumdum ka sa romansa. Di manggod, bong, kanang
Wag yung ko magtuo nga mao ni mahitabo ni Dong Albert. Kay sikat na ba kay siya din his ato, no? Di ba? Tungo sa iyang kakwartahan. Og nagtuo na gyud tang mamahimo na to siyang umagad. Og Iyang ni TV ka man diha. Unsa man na? hilak na gyud. Nihilak man ka diha unsa man, ha? Unsa may gilak ka nimo? Gimingaw ka siya rubo? Bebong. Di ba ukoy? Balikod man gyud na niya. Oy. Bisan pagkapila ko ni balika. Ibaw ko giganan kasi ang pagrubo nimo. O kana usana sinungdan nga gisilutan siya kay sobra nga iyang pagpahimos. Ang iyang kwarta iyang gigamit aron mapalit niya ang mga tao hasta ang mga babae. Ay, sabadi ay! Labaw ka pang napalit, Bong. Oh, kurwa pa ka mabuta. Ay, labaw ka pang mangwartahay, Bong. Ay, Ngano magparubo ko niya. ay mangwartahay sa ganda ko. Why siguro? Ay, Barbara nagbasol ko. Oh, nga na. Gibasulan ko na nga akong papaulipon sa kwarta ni Albert, Barbara. Nagbasol na ko! Oy, hala, nagkagubot na sa silang balik, Ngano Bong. nasad na, Barbara? Ha? Ngano nasad? Ngano nagubot Kaysa, pa yung mga ako tao? tanaw- Naunsa mas si Albert? Balita! Dagong balita! Panggawas mong tanan kay presko ning balita! Oy, Lola Amada. Nga naman, unsa nang balita nga imong gida? Oy, Ha? dako! Dako ning balita, Arosa! Ha? Si Leslie, may pauli na! Unsa? Unsay may pauli na? Yanas Leslie! Milugsong nagikan sa lasang! May balik tas patag! Ha? Tinuod ka? O, lagi! Nanas Leslie! Mona yung pinakarakong balita. Ang pinakarakong balita yun, kay laing lalaking kauban ni Leslie, nagbuwag na sila sa Ramon! Unsa? Said Panyawan Plus Health Testimonies. Mahilig ko magdula og basketball og dili gid malikayan nga kapuyo ng akong lawas. Nay panahon nga dili ko ganahan mulihok kay luya og kutas ang akong lawas. Wa nagiingnan ko sa among coach nga mag-Said Panyawan. Ug salamat sa Said Panyawan Plus kinibalik na ang kalagsik sa akong lawas ug nadungagan ang akong energy pinaagi sa Said Panyawan Plus. Mark Padilla, taga San Miguel, Iligan City. Health Testimony. Pagmatuod sa kayuhan gamit ang produktong herbal sa Said Marketing. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Said Marketing.